nganong naglangan, ikaw akong igsuon. Sa pagkinabuhi nga matarong, sa pagkinabuhi sa Ginoo matinumanon, igsoon pagmata na karon, bililhon ang adlaw, ang bulan o katuigan. Kung ato lang kini nga osikan sa pag-alagad sa Ginoo matinumanon, igsoon pagmata na karon, dili ta kalimtan sa atong panumduman, ang kinabuhi ta mayot lanan, busa igsuon ko sa Ginoong Hesu Kristo. Pagbalik na sa atong pagsimba, belelhon ang adlaw, ang bulan o katuigan. Kung ato lang kini nga osikan, busa igsoon ko sa Ginoong Hesu Kristo. Pagbalik